Pag-ampo sa pagbuhi. Ginoo, tabangi ako nga makakat-on sa pagbuhi. Niining kalibutana nga lubalabay ra ang tanan, pahinumdumi ako nga ikaw ra ang mulungtad hangtod sa kahangturan. Hatagi ako og kaisog nga dili magsalig sa akong garbo, sa akong kwarta, o sa bisag unsa nga butang nga dili nako madala sa akong pagbiya niining kalibutana. Tabangi ako nga buhian ang akong mga kasakit ug ang akong mga kabalaka para sa akong kaugmaon. Tudloi ako nga higugmaon ang mga tawo, apan ayaw itugot nga sila ang mahimong sentro sa akong kalipay. Ikaw lang, Ginoo, igo na kanako. Andam ako mudawat sa imong ihatag, ug andam mo sabak kumubuhi sa bisag unsa nga imong kuhaon. Diha lamang kanimo, Ginoo, makaplagan nako ang tinuod nga kalinaw. Amen.